Unboxing. Unboxing. Wow, just wow. Ay, excuse me. Ano? And then, how am I going to do this? Help me naman. Uy, help me. Naku, ano yung mga ikot-ikot? Ayun, ganda. Dili na siya mga kuhan. Ano? Ah, pwede lang hilang. Ay, ito, 820. Isa na siya. ano yan? Abs generator. Charot! Abs Yung for, nakalisod na ba ng abs? abs for more. Gantingan na lang eh. Okay. Mas giuna pag yung abs na. Sugi ng abs. Katura mong ko ito. Charot-charot trabaho. Pinaka-ano lang. Pinaka-basic. Mana nila, hawa na kayo. Exercise na ka. Ay! And then, Ay, wala yung kuhan na ni. ayun. Manual. Ayun. Ay, kay bound na ko. Tanggalon giday na siya. Then, diri siya Tanggol. ano. Katong pinaka-last. Ay, ano pa? Ben pa. Katong pinaka-last. Hala! What was that? Ito ano ni Max. Aw, kani. Diri na, diri. Na, sige, dahil niyog hipuson. Ay, ka nang inanaon. Okay, para mahipos siya. Agi, away kay si Max no kay susiro po. Ano ba ito? Permanent na siya. Diri na lang na kayo. Sama. Iba, ibutang lang.
Nakuha na lang. Sige, butang sa na diyan. Sa pinakalas, ibutang. Ano ang pinakalas? No. Sige. Tapos na kayo. Sige lang. Beginner good sa niya ko. Madi ka ni mahusno. Ito may position. Ay, napaman yung mga props throw. Saan to? Ay, naman din siya yung murag timer, oh. Aman. Ay, diri siya itaod. Now? Hala, wow siya do. Na siya, ano guys, na siya. Saan siya? Saan na daw? Timer daw ko na siya. Timer or sa ba na counter? Counter daw, counter. Subok. Kuhan ka. Ay, nara mga bolt, oh. Ay, katong mura og allen ba? Display kay kadiri sa akong video max. Ay, nabuol kay ka. Video na eh. Buol kay siya nga. Hala, wala man guro ni nag-on. Diya ang lohod. Smonage ni siya. Uy, isa ko na lang ng tao niya. Yeah. Dili na siya makuba doon. Nisakyan ako. Nisakyan ako ba? Basik. Ay, Basik. na din siya kuan murag sa may Ansa? cover. Asa dapet? Mao ni siyang bolt oh. Tara ay. Kani pa. La. Ano po na siya ibutang? Ulo. Ay, dere? Diha ka magburag hawidanan man ni mo. Oo, tama. Magana-ana dahil ka, oh, gana-ana. Sige. Wala na gets na ko sa iyang kuan. Video kan. Wala, na-adjust siya po yung pangalan, oh. Jim. Wala, na-adjust siya yung pangalan. Tukod lang tatong iban. Mahal ka. Simona na ipag-asa na ako. Pero siya, palit na mo. Jim 4 AB generator. Order lang yun sa TV Shop Philippines. Tara. Dayo. Kuha niya siya. Pila ganin ni 5,995. Tama ba ko? 5,995 ba? Basta something like that. Order na mo guys para maniwang natangtanan. Charot lang. Mahilang di sa sukod. After 1 week wala na. Iba sini punya battery. Ah, gani. Namin mga Tanggalon lagi ni siya kay diri ni siya isuksok. Sa tuyok ni. Pinagi ko sa manuan. Tuyok lagi. Separate. Ngala ko di man mahulbot. Ala, dako pa dyan ang battery. Double A. Di panitaan ako ng battery. Palit sa ko battery. Wire out guys. Pag sa pinakaubos, beginner. Di anak na siya. Dili ba hangad? Dili pa siya pwede na anak. Dili kay i-fit man ako sa anak man ako.
Aw, anaraw kay habog magud niya mo ni gahangad. Dayon. Nagiday siya guide. For beginners. Series 5. Repetitions per series 12. Movement full from top to bottom. 25 seconds rest between series. Okay, dayon. Ang next is this one. Hapod siya diet. Gym form AB generator diet. Patay! Monday, ayan siya diet. Monday, coffee tea, 2 wholemeal biscuits. Tuesday, orange juice, 100 ml, 1 slice of whole meat. Wednesday, apple. Makahelp dyan ang apple, no? And orange. Kani, kaon ko dapat kag banana. Coffee tea. Then meal to 1 low-fat yogurt. Ricado po na nilang diet. Uy. US kayo. Drink 2 liters of water per day. Do not drink any alcohol or fizzy drinks. Season food with herbs and spices but not salt. Seasonings, garlic, ginger, pepper. Hindi kita magpakuha ng salt. Salad dressing, soy sauce, balsamic vinegar, and olive oil. Avoid hydrogenated and saturated fats. Alternative mid-morning snacks. Bread, tofu, ham, kiwi. Never skip a meal. Follow this diet for 2 to 3 weeks. You may reduce the quantities of food if you find them too much, but never skip a meal. If you are taking any medication, check that there are no food-related contradictions before starting the diet. Ay, dili ba ako mag-diet? Mag-ano lang. May naka. Basta mag-workout ka kay. Maburn man mo kinaon. Kanya ka na. Dayitan rin ni mo ka. Urot. Iwan dyan ka. Ang iniwan ko. Nag-roast. No rice. Ito. Ang rice. Minimal na kayo. Paniudtor ko mag-rice. Na-scroll ko itong sa ano. Ito. Sabi naman. It's done? Oh. Okay, exercise it up. Ay, isa kayo man na yan tuhod dari. Ayan, ang dapat ito. Ano? Ah, Diyos ko. nawid ka. Nili ni mahog no. Dili, okay. Okay na, okay. Iyon da. Dili mo ako kalawag sa ako sa. Hala ka. Hala ka maglawag. Ah, mas lisod ba siguro na ang kanan-kana? Ang ubos? Dapat dili.
Ang ubos kayo, masarap ilusod. One man ang pinakababra. Ano ka, Diyos ko, Lord? One pa ka na, one. O count ko na isa. Kana. Four. Last. Agay. Agay. Yeah, okay. Ang sa feeling. Agay, nakita sa kulikot. Ay. Dire ka magluhod. Go, up! Wow! Kasi mo na nagkurong-kurong man. Wala, mas light pa ubos. Wow! If ko bijuan. Buah! Tama din siya. Ni-count pa yan at ano Lindot siya eh. Goodbye. Nice. Dahil, gusto mo siya pag-keep. Panggalunin. Ang saan pagpapani? Mo, prasya niya. Oh. Uso niyo pa ba no? Wala siya sandi ko na. Kaya na din. Black naman. Ano sa video? Pakita ko sa video. Yan. Naman siya, roller di ayo. Roller di mo. Okay. Kaya kasi video this. Yan, manan siya. Ayaw din niyo babasa ha, kaya magtaya-taya niya ang kanya. Yan. Mahal na kayo. May haman yung butang. Sa kwarto lang. That's One the is end. Christmas, Bye.